Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nag-resign na si ako Bicol Representative Zaldico isip miyembro sa House of Representatives. Gipahibalo sa kongresista nga iyang gisumite ang irrevocable resignation tungod sa seryoso nga hulga sa iyang kinabuhi ug sa iyang pamilya ug tungod na pud kini sa pagdumili sa iyang katungod sa due process. Sa iyang gipasa nga sulat, iyang gipahayag nga mangandam na siya aron limpyuhon ang iyang opisina sa batasang pambansa alang sa hapsay nga pagbalhin sa iyang kapuli isip representante sa Ako Bicol Party List. Masayran nga sa ning buwana gikuha ni House Speaker Bogie D ang travel clearance niko ug gisugo siya nga mopauli sa Pilipinas sa dili pa mahuman ang Setyembre 29 tungod sa giingong pressing national matters nga nagkinahanglan sa iyang personal nga presensya. Pagkasunod semana, nagpasa og ethics complaint si Navotas Representative Toby Tiangco Bato Kangko. Di ako sa haniya kini nga nalambigit sa last-minute insertions ug adunay koneksyon sa usa ka government contractor. Busa gipadayag niko nga walay basihan ang mga pasangil batok niya. Dito sila mga tungapon sa pagdayag sa social media News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.